DRPS. Sama sa atong naandan nga mga pima tag adlaw, unsa pa ang imong hipangita? Ani ana ang Wonder Herbal Coffee. Aduna kini pinasaing herbal nga mga sangkap nga makatabang sa pagmintinar sa kahimsog sa atong mga panglawas o nga makatabang usab sa pakigbatok sa nagadiang sakit o gabalatian nga gihambin sa atong mga kalawasan, sama sa cancer, labad sa ulo, kalapoy sa kalawasan o gadaghan pang uban. Busa unsa pa ang inyong gihula? Mag Wonder Herbal Coffee na. And I need